teacher? Nag-anak naman ang Jesus kay mana na mag-New Year. May anak na si Jesus? Oh, nag-anak na. Mo na ingon ni teacher? Dili ba nag-anak na ang babae na Jesus? Ay, pag birthday ni Jesus, mag-snow. Oh. Where are we going? I don't know. You don't know? It's a surprise, right, Daddy? Muligo lagi siya. Si Kuya daw din. Mapa, tanawang bata, oh. Tanawang, Tanawa daw ang bata. Unang gwapo na. Kiraman basta. Dahil sa dagat. Sa ano, sa Agari. Sa Manila, may Manila Bay. Dire sa Ligos. Tagalog. Mayroon tayong Aplaya Bay. So, Aplaya Bay. Yung mga nakuwang mga bote. Grabe guys, dami. Yung mayroon pang anong, uy, artifacts guys. Baka mahal. Restaurant to guys, dati. Tapos, masira ng bagyong mundo. Indoy. Bagyo yun. Guys, buwa pa rin. Dami na buwa. Lalo. Pag ito guys, nakatusok sa paa mo. Grabe. Dahil talaga yung linis na guys yung Aplaya Bay ngayon guys. May dalawa akong mga anak ko na. Ano? Huwag mo masyado. Ano guys? Ano guys? Ano yan? Ano yan? Wait. Ano yan? Ah, wipes. Ito wipes? Guys, kukunin natin ito guys. Gagado ito sa mata. Tayo guys. Mayroon pa dito. Alam mo yan ito guys. Lalayag. Lalayag. Ano yan? Pulis? Hindi ko alam. Oh, may nagbibinta guys. Pupunta dito guys. Pupunta dito guys. Kaso wala tayong dalang pera. Pera, hindi na. Pinagdala yung si Madam. Taba-taba ching-ching, taba-taba ching. Hala, medicine naman din ako alas 5. Sige, ina na sila. Sabi na. Tara na mga kiddos. Saan mo nakita na? No, akong ang fish ato kay nakitaan man akong fish tapos ano man urong magbulat kay gamay man siya. Ang sarap sa dagat? Oh, Gawa, oy. lalo man kayo ngano na fish. Bawal tangan og mga basura kay muhimog ana kanang sakta sa ana sa tanan world.
Ano man parat ang tubig sa dagat? Kay nakasalaman ng babae kay nayabo man pag ana niya pag ana. Sa man ang nayabo? Katong asin. Asin, giya ba? Anong kasi ng dagat? Oh, asin na parat. Tapos asin na baho. Baho na yung dagat. Tapos nabaho ang asin. Bata. Gikaon sa bata. Rasing, anong posisyon? Na naman ito namatay ma. Dili.